Nangayo og tabang ang kapulisan sa Mandaue aron makakita og yuta nga katukuran sa bag-ong police station sa syudad. Kisa pagkakaroon adunay pipila ka mga istasyon nakigsa oras sa barangay. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa ilang pag-courtesy call ngadto sa mayor, nangayo og dugang abag ang kapulisan sa Mandaue. Sama na lang sa dugang mga kagamitan sa ilang command center nga maoy ilang gipalambo. Labi na sa Mandaue, sa 5-minute response time sa alarma, gihiusa na kini sa ilang operation center, adto na mag-dispatch ug moresponde ang headquarters. Samtang para sa long-term nga programa sa MCPO, nangayo sila og tabang sa syudad para sa mga police stations, labi na pagpangita og yuta. Sa unom ka mga police station sa Dakbayan, dili patanan ang dunay kaugalingong building ug nakisaw lang sa barangay. Sama sa Basak Police Station ug Upaw Police Station. Located ba ang mga police station sa Barangay Hall? So we requested for the building of police stations that following the NAPOLCOM approved specifications. Wa pa hinon makita sa MCPO ang panginahanglanon nga punan ang gidaghanon sa police stations kay igo-igo ra ang unom. Sa dato sa MCPO, kung police to population ratio ang hisgutan, 1:500 plus kuno sa pagkakaron. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.